Sa barangay Mambaling sa syudad sa Sugbo, makitaan ang usa ka komunidad sa atong mga kaigsuunang badyaw nga nagpuyo ibabaw mismo sa sapa sa naasoyng barangay. Ang mga panimalay ginama sa kahoy nga gipatong sa mga kawayan. Gamit ang kahoy, duna say mga hinimo nga taytayan. Sa pagbisita sa MyTV Cebu sa maong dapit, atong naila-ila si Nanay Violvia, 54 anyos ug napo nakatuig nga residente dinhi. Sama sa kadaghanan sa mga badyaw, pagpanlimos ug pamasura ang panginabuhian ni Nanay Violvia. Maglimos da, unya mga unsa-unsa nang ipunit diha sa pasil, sa kuan mamunit lang. Basura, timbang. Aron makapagkaon ba, mga 400, 300. Maskin di maigo, ipaigo lang. Kay Ginoo magbuot, unsa-unsa paghatag, dako salamat. Og sa atong pagbantay sa palibot, dili gyud malimod ang kabaga sa basura ubos sa ilang mga balay. Gatipon og nga basura ang tinuig nga problema sa mga residente dinhi daplin sa sapa sa sitio Naba, Barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo. Matud pa sa mga residente, pila ka higayon na nilang gisuwayan sa paglimpyo sa sapa apan tungod sa mga basura nga naanod dala sa tubig ug tungod sa mga kabalayan nga nag-ali sa baba sa sapa paingon unta sa dagat, nagpadayong nagtipon og ang mga basura dinhi. Tungod niini, plano sa Cebu City Government nga i-demolish ang mokabat sa 21 ka mga panimalay sa badyaw nga nag-ali sa sapa aron sa dredging ug desilting program sa kagamhanan. Kini nga area, mas grabe ni nga area dire. Pero di man gud makasulod ang atong mga ekwipo kay tungod na ay mga informal nga settlers diha. So among ginegotiate nga kaning 21 ka balay ato na ning mabalhin kay para malimpyo na kini nga area. Kani siya breeding ground ni for dengue. Kahugaw na mga daghan kay health risks here. No, so mo na nga importante gyud kaayo nga ato gining mabalhin ang mga balay kay para malimpyuhan gyud tanan. Subay sab niini giplano sab sa barangay ang pagpatuman og programa sa pagdasig sa mga residente sa pagpanlimpyo sa palibot. Ang paghatag og usa ka kilong bugas sa matag usa ka sakong basura nga ilang maipon. Siguro gamay pa ko hantod, nahimo kong konsihal hantod, nahimo kong kapitan. Pila na imong edad? Karon 41 ako. Pero karon sa akong administrasyon, inubanan sa akong mga konsihales, amo yung paningkamutan. Nga ato ning mapahilo og tarong og ato ning malimpyo diri. Nami programa diri nga 5 ka sakong basura, among ilisang 5 ka kilo sang bugas. O sa kasako, usa ka kilo. Sitio Tinabangay, tanan gyud, diri gyud padung, tanan. Tibuok, 18 ka sitio. Diri gyud agi ni sa paa. Kini si Queenie Huligon, alang sa MyTV, Cebu.